Christina Bala. Yes po. Mati, maupay nga ako po na ikaw. Video lukot na di ngayon. Mati! Birthday niyo po yan ah. Pero po niyo ang birthday na. 48 na nga hindi nanay. So nanay, di rin kami nakakadisturbo iyo yan ha? Bibigyo lang kami nanay kay bagat ang documentation po. Kumusta nanay mo birthday? Nag-enjoy ka po ba? Ang birthday nga yan ni nanay. Pero nanay, ali po kasi kami may dapat po delivery. May next week po po. May food po. May pagkaon po. May na po ba kami next week na delivery nanay? Awaray. Ano nagtutok din nanay? Ay, po kami Marco. Ay, God. Patanigin mo lang po. Ang nga impita. Mau pagkaon nay? Wala. Diyan ka maaram. Diyan ka maaram. Nanay Hagawas. Pwede po kita pumanto. Bangin natutuki nanay kay bangin feeling niya may babaydan niya. Feeling ko na siya na talaga bayad na ba? Sige nay, pwede po kami magpa-open nay. Ito na. Ato didi po. Didi kita nay. Hindi po. Open po. Ako makabreak po. Nay. And wow! Oh, si ko dito. Oh my God. Happy birthday, Nana. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Christina! Kumusta, Nay? Alay, Nanay, emotional na yung nanay. Ano, Nay? Gusto po! Happy birthday to you. Diba, wala na handa, pero wala na damo handa, pero may pa-surprise. Happy birthday. Happy birthday to you. Hindi ba kita, Nanay? Kumusta, Nanay? Pansit lo. Kalas. Surprise, Nanay! So, hindi po nga mga regalo para po inihaeyo. May da po kita nga di cake. Siyempre, di rin mawawar ha birthday. And may pansit para long life, Nanay. And may daghap kita kakanin. May pizza and may balloon standing. And siyempre, Nanay, di rin mawawar right aton. Nakita ka po ito, Nay? Wow! May da po gihapon nga cake. Wow! Ay, Nay, karawan pa po niyo money cake. 2,000 pesos, Nanay. Jimmy! Happy birthday po! Salamat. Kumusta, Nanay? Okay lang po ba italinin niyo, Nay? Okay lang po. Sorry. Balik ko, Nay. Wari po ka mo babaydan. Kaya relax lang, Nanay. And enjoy ini nga adlaw. So, Nanay, maaram ka po ba? Kung di kang kanay, Nay? Sure po? Wari po ba ka muna-hunaan? Waray nga niya po. Waray idea? Waray nga ni kami. Nanay. So, ini po nga surprise, Nanay. Sirit na, Nanay? Sirit na. Sirit na, Nanay. Mga harap. Ini po nga surprise tigang po kan Ma'am Jennifer. Ma'am Jennifer. Opo, Tayo po, Ma'am Jennifer. Tayo po yung Ma'am Jennifer yan. Dubai. Dubai. Nagano po yung ganito? Pero ano po yung years nga to? 2 years na. 2 years na. Ano po yun ni Nanay? Nanay po, di ba? So, Nanay, ini po nga mga regalo para po ni Haiyog, yung papahatag ni Ma'am Jennifer. And may da po gihapon niya message. Kaya oray mong ko niya presence niya na adi. Gusto lagi niya ma-feel nga kaupod niyo hiyaya na nga iyo birthday. Adi po tiya message. Babasahan ko, Nay. Happy birthday! Mahal namon nga nanay. Damo nga salamat han sakripisyo niyo ni tatay. Haamon nga damo nga salamat han pag-aalaga kan matmat nga pasaway. Magmalipayon ka untayan na nga kaadlawan mo nay. Nantagan ka pa inhilaba nga kinabuhi para mas makaupod ka pa ng maiha. Kay bata ka pa man.
iyong matanan dida. Paghinay kamo ngan unta, makauli na ako, parang makaupod ko na kamo. I love you, nanay. Namon ngan happy birthday. From Dubai to Philippines, from your mahusay nga anak. Mahusay ko din ni Ma'am Jennifer. Ari po niya card para iyo, nanay. Kumusta po? Nay. Nagimingaw na kung kamukan, Ma'am Jennifer. bata. Po. Siyempre, para di rin na magtuki nanay, kantahan tayan happy birthday yan na. Okay la? Okay, wow. Sige, kantahan tayo nanay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Nanasan ang nanay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nanay Christina, happy birthday po. Yan na po. Make a wish and blow your candle. Sige po, make a wish. Yay! Palakpakan tayo naman ni Nanay Christina. Kumusta, Nay? Okay lang ba tato? Okay lang, Nay? Maray po ba yan ang... Maray po ba kita iniinda nga sakit dida? Maray po. So, Nanay, di rin pa po kita human. Bagalat di po ni Nanay no puro gayon. Siyempre, may da pa po mga tao nga gusto ko maghatol nila message para haiyo. Bisan man po harayo nila. Okay, magbibidyo nga na Sana happy kayo naman. An-an. Sa mga salamat ang pagpangumusta mo akon. Ang isang adlaw at An-an. Michelle. An-an. Yes, iba dida nga. Char. Char. Masukon. Sana di ka mo magpagulon. Daw ko pag-grasya. Anong kung paganoin mo, hindi na napagabot ko. Para rin kung Char. Thank you so much and enjoy your day. And again, happy birthday. We love you. Bye. Happy birthday! Sino din? Hindi talamin din mo. Ka-excite! Happy birthday yung mana. Wish ka na yun. Sana maging happy ka. May surprise ka, no? Surprise ka tayo. Pero may happy ka na naman. And, ayun mo nga. Ay! Salaw talaga! Pagkanawanan. Balik, aring ako din Tagay na. Tagay na, tagtatagay na ra. Happy birthday, Nene Yeah, Christy. I'm Christine's boyfriend. She wanted me to make you a video, and this is me do it. I hope you have a good birthday, and I hope you have a good time with friends and family. Maybe some gifts. I don't know. I don't know how you all celebrate, but either way, I hope you have a very good day and a good time with family and friends. And I wish I could be there, but Haba naman yan. that I'll be there eventually. But yeah, have a good day and happy birthday. Hey, Mana, happy birthday! Sana magkada ka pandam. May surprise ito dulo. Dami ko ng atas. Kuya yung mentor. Down pa mga ako, Charot. And, syempre, good health. Ang pinaka-important. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Oy, Hi, Mana. Hello. Happy birthday. Good health and stay pretty. Ingat kayo dyan lagi. Aba. Hi, tita. Happy birthday. Greatest ini ka na imo. Mapusay na umungkod. Charot. Balitaw, tita. Wish you all the best po nga hin. Ingat na lang kamo permingada. An akong regalo imo. Next time na lang po pag nakauli na ako. Nga hin. Amad to, ingat ka mo permingada. God bless. Love you, tita. Happy birthday po ulit. hinuring man nila Trixie. Again, happy birthday. God bless. Okay. O, artista yan na eh. Pamela, ano yan, artist? May her many birthdays to come. And Toro. Iba artista. Ito, yun ito. Happy birthday, Kitty. God bless and Good job, ang safe ito yun. always. Class Maribel. Okay. Oh, ano ba ito? Hi, Miss Quintana. Happy birthday. Mga artista. This is our Sevilla. Enjoy your day. Bye. Happy birthday, Mana. Sana marami pang birthday ang nagating at nakikita pa tayo ulit. Uuwi ako dyan. Magtatagay tayo. Happy birthday. I love you, sister. Vlog outside. hi. Happy birthday, Mother Nature. I miss you so much. More birthday to come. And sana next birthday mo, ada na ako. Or bong kayong birthday. But for now, Wow. enjoy your special day. And I will surprise for you. Talking dollar. Kina-English yung anak mo ka na. Hindi ba? Agi, ano ba ini? Pag hinay permitida, sana tayong kapahin mo pengduro malawas. Healthy and Mo kasi stay isang daw sa safe. kanami din. Salamat at tanang ng sakripisyo. Ang pasarawayon. Yung ako nga pasarawayon. So, pwede mo. Hindi na kaya. See you soon. Big, video lang ko. Sana mga hindi nakakabanting kita. I miss you. I love you. Yung anak. Oh, ano pala isa. Oo nga pala. Chukla ba? I love you. Tanga. Okay, bye na. Wow, nanay bagalat mga artista tiyo, mga minamahal. Ba, nanay, kumusta nanay ang mga greetings sa imo? Artista ka po. Nanay, ikaw po, may daka po ba gusto iyakan? Salamat at pa-surprise. Hindi magbalik talaga ako ni Ma. Kay Marigaya. Lobos mo ito. Kalasan. Balik iparalat ng sumo. Baray tayo mga salamat. Para yung mga tao na ni nga aanhiyan na, ano yung gusto iyakan? Salamat. May naghihinola. May natindira na naghihinola. May natindira na naghihinola. Paligyan ka ko dano nanay. Sige ulat lang, nakita na nga, may barayad ka na. Amin ginihinaw pa rin nga bata. Siyempre nanay, para po ha, di kang kuha among team, Sky Surprise on Wheels. We wish you a happy birthday. Sana po mag-enjoy ka mo yan nga adlaw. And stay safe, stay healthy nanay, di ba? Igpakusugpaan aton, hunahunaan aton lawas para makaupod pa nato na natin pamilya. Di ba nanay? Happy nanay new birthday! Na surprise! Na-surprise! Yay! Nanay, happy birthday po! Thank you po! Happy birthday nanay! Thank you. Ako na lang itong mga lubo kaya Domingo may birthday diba? Uy, okay na! Kalisang bayad ito! Kabuto na ganun. Maiyapan sa mabuhay! Ito, harap-harap na magbuto.
much. Thank you. Okay na po, thank you. Thank you. Salamat. Sige po. Ingat kayo, te. Salamat. Ingat sa biyahe. Salamat. Salamat. Enjoy! Thank you. Bye po!